Mga igsoon, sa di pa nako i-deliver kini akong hamubo langawali, muhangyo ko ninyo. Lingia sa ang inyong mga tapad. Unya ingna dayon, gilinog, gibagyo, gibaha. Okay pa ka diha? O sige, please. Unsa man? Okay pa? Pakpakan nato ang mga Sugbuanon. Kung okay pa, salamat sa Diyos. Kung di na okay, salamat sa Diyos gihapon. Ngano man, mga igsuon, tungod kay ang mga problema maoy makapaduol nato sa Diyos. Amen? Kung way kalisod o kasakit, daghan nato malimot sa Diyos. Kung wa pa mo'y problema, ambot lang kung daghan bang tao diri sa Basilica. Suffering becomes a blessing not because pain is good, but because it can bring us closer to Christ. Amen? Mga igsoon, naglisod ba mo karon? Naa ba mo'y mga dagkong problema diha? Aw, ay nagkasuko. Kung ugaling duna, ingnon mo nako, ayaw ninyo usiki ang inyong pag-antos. Ihalad kana ngadto sa Dios. Para sa kaluwasan sa inyong mga minahal ug sa inyong kaugalingon. Natandog ko pag-ayo, bag-o lang nagduaw og cancer patient. Unya ako siyang gipangumusta. Abi ninyo unsa iyang giingon? "Bishop, akong gidawat ang tanan. Ug ihalad din ako alang sa atong mga kaparian." Wow. May mga pari, siya rog di ta magbinuotan. Pero pagkanindot, kung makat-on ta paghalad sa atong mga kasakit, ngadto kang Kristo, umingon ta niya, "Lord, dawatan ni akong kasakit, iapil sa imo. Unya ako nang ipahinungod alang sa kaluwasan o kapasayloan sa tanang mga sala." When we offer our sufferings to God, they become part of Christ's redeeming love. They become valuable sacrifices. Pakpakan nato ang tanan nag-antos. Introduction pa to, ha? Ang tema sa atong selebrasyon niining tuiga, "In the Señor Santo Niño, we are one." Sibo og nindot kaayo, mga igsuon, nga panawagan para sa tanang Sugbuanon. Sa panahon sa kalisdanan, ang labing importanteng butang mao ang atong kahiusahan. In the Señor Santo Niño, we are one. Meaning, we are united with Christ. Not because of our human efforts, but because of His redeeming love. Iya man gid ning lihok. Sa Dios man ni, di man ni ato. Si San Pablo diya sa ikaduhang pagbasa, nagingon, mga mao kini ang gusto sa Dios sukad pa sa sinugdan, nga kita iyang hiusahon, himuong mga sinagop nga mga anak pinaagi kang Kristo. Mga igsuon, importante nga kita mahiusa sa Dios. Dili lang kada Domingo, dili lang unta kada piyesta sa Senyor, kundili sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Hunahunaa lang kung kada usa nato connected sa Dios kada adlaw. Wa nay mag-away, Kay makapasaylo naman ang tanan. Wa na'y gutumon, kay magpaambit na ang tanan. When we are connected with God, every moment is filled with love. In the Señor Santo Niño, we are one. It also means we are united with one another. Tungod kang Kristo, nahimo tang usa ka lawas. Nahimo tang mga igsuon. Mao dapat ang kalipay sa usa, kalipay sa tanan. Ang kasakit sa usa, kasakit sa tanan. Sayon istoryahon, lisod buhaton. Adunay nindot nga panultihon, "When joy is shared, it becomes double." Di ba tinuod? Ang kalipay nga panagambitan, mudaghan. When grief is shared, it is cut into half. Kung ang kasakit panagambitan, makuhaan. Mga igsoon, importante gyud mahiusa sa usag-usa. With each other, we rise above every challenge. In unity, there is always victory. Even the weak become strong when they are united. Pero kung di magkahiusa, ang sayon mahimong lisod. Ug ang lisod, mugrabe kalisod. Daghan ang masakitan, daghan sab ang magantos. Diya sa pamilya, pananglitan kung ang may mga nagsuon, dili magkauyon, way kalipay? Bisan pagdaghag kwarta, bisan pagdaghan ang katigayunan, way kalipay kung managsuon manggiaway. Diya sa gobyerno, kung mga pangulo way kahiusahan, magantos ang katilingban. Too much politicking is a major reason why we have not progressed until now. Tanawa, kung ang pangulo di nato kapartido, wa tay makita nga maayo. Ang tanan niyang buhaton atong sawayon. Bisan kung maayo, atong dauton kay kontra partido. Apan kung partido gani, wa pud tay makitang dautan. Bisan sayop ug maot ang gibuhat, atong labanan kay ato mang kauban. That is very bad. Where destruction is the motive, even unity is dangerous. Nindot unta, mga igsuon, no? Kung di na kini maoy mahitabo dinhi sa ato. Let us encourage our political and government leaders to unite and work together for the good of Cebu. Amen? Kung uyon mo, ato silang pakpakan, be. Dili lang sa gobyerno, bisan sa simbahan, ang katawhan sa Dios, mga pari, mga relihiyoso, ug mga laiko, angay gyud magkahiusa. Mao kini ang spirit of synodality. We journey together as a people towards the kingdom of God. Kung ang mga kaparian dili mahiusa sa ilang obispo, kung sila walay unity, ang mga tao maapiki. Kung ang mga pari dili mahiusa sa katawhan sa ilang mga parokyanos, ang parokya wa gyoy kinabuhi. Mga igsuon, unsa may babag sa kayusahan? Klaro kaayo diya sa Ebanghelyo, garbo. Kung gusto magpalabuanay, kung gusto magpaunhanay, way kalinaw. Mao ni nahitabo sa mga tinun-an ni Kristo niining adlaw diya sa Ebanghelyo. Ug tungod niini, giingnan siya sa Ginoo, "Gawas kung kamo mausab ug mahisama sa mga bata, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit." Ang garbo may hinungdan nga magkabahin-bahin. Kung maghari ang mga garboso, way ayo, di ta magkadimao. Delikado gyud ang garbo. Ang garbo mao'y rason nga si Satanas dili mo serbisyo. Ang garbo mao'y rason ngano nga ang yawa wa mangayo og pasaylo. Ang garbo mao'y rason nganong dunay mga pangulo nga di gyud mo naog sa pwesto. Ang garbo mao'y rason ngano nga dunay mga tao nga mangurakot pag-ayo. Sa mga garbuso, hinumduman nato ang giingon ni Kristo, "Dili kamo makasulod sa gingharian sa langit." As Saint Elizabeth Ann Seton once said, "The gate of heaven is very low. Only the humble can enter it." Pasensya na ha. Taas-taas da. Sorry, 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 sorry. Praise Señor! Atong pakpakan ang Diyos nga bata.